Hello ninyong tanan mga bay. Oh, di ara usa naman ni nawa man atong mata ug kilay, wa man maapil. Kumusta? Mao lang gihapon ako sud-an ulog gihapon sa kuan kaning ulang kay usa man to ka kawa. Usa ka kawa daw akong giloto. Iti daghana. Tabangi ko ninyong hurot ani. Da. Limpyo man kayo ang ulo kay ako naman ning ikulito gyud ang maayon. Ang tinaay ko itong mga hugaw niya ani. Sud sa ulo. Ay, butang yung ano ay. No. No, ang tanin niya. Yung isang adlaw kanyang na medyo gabi na kay ko nakanaog kay maligo lagi ko. Gabi mo ko maligo kay buntag di naman ko makaligo kay magdali-dali naman ko aning buntag god kay gabi na mautuhan ko sos halos magpadidit na lang ko anang kuan hagdanan nga pala palwa diri sa lubi wa na padidit na ko anang hagdanan kay dali-dali na hindi nagmautuhan. Ay, hindi na makaligo ini mata lamos na bahala ng kilay daw pang purma nila pumahon ng kilay mahuman ako sa man ako himo sa pamahaw sa sunoy kay maningkit ra ba dayon kung nakita na iyahang lamisa nga wa pa yung pagkaon mo tong gadagandagan ko kanunay mabuntag kay mautuhan ako labaw pagi putlag ikog lagi. Dayon man ayak pa ko magkuan sa kong kaugalingon na kulay ng kaugalingon tati na andam ng pamahaw dayon aladong pagkagabi pag naong nako nanay na ko nanay pagkaon sa iyang lamisa jaudiran di ay sa iyahang anak sa tali. Mut na lang ihimo na nako ni sila diri manok pasagdi na lang kasi aura man na pero mo na lang ipangan bakit aron di may bawaan. May bawaan ngita na puta palusot ane yung pag naog na ko na lagi pagkaon bastilan sige pa man kog liko oy. Nya karon di wala na ko nangutangan niya kay na nagagipalit iyang anak di order sa ko kanang fast food dire order sila ang kulay salamat makapahulay ra gihimog kuan panihapon Jesus wa man mukaon atong ipait siyang anak ay gihapon mo order na ko dire gihapon na pahimo nako kuda tagam sayang ra tong gi-order ni ka ang kuhitan ra gi-order siyang anak nahasta may gi-orderan pud mi apil basta mag-order ni sila diri sa gawas apilan man gid mi nila di bitaw apilan man sige magyaw-yaw ng daplin oy. Basta ya kamu diha murag kamu ray dunay baba sige mo paibog ana inyong gi-order. Mura man sila makasabot mo to nga orderan mi nila permi may na tong alaga na mo nga abogada permi gito magunahon na sa pagkaon order to siya pili gini mi kanunay kay kaon ng talent ato di magpakaon po siya bahala na mo diha.
kaning mapungot ko sa akong mga sakop. Kay kanunay naman na natagak na. Dili pa mo sunod sa akong instruksyon. Ana, di maminaw. Kita dili balaw tag kuan budget. Sila dito wag day ka budget, wag day misunod ko sa imong gikuan. Imong giingon sa ilaha, lahi ilaha palit ila. Di akong gihimo. Kung gahimo akong isuon dito, nga akong istorya. Yung ko pagkuha papel og ballpen kay akong ipasulat nimo. Unsay akong ipapalit? Bantay mo di mo maminaw nako. Nya. Nako. Paminawan ta ko ninyo kay dili man na para nako, para man ninyo diha tanan. Nya. Ma'am. Ge. Pangsuat na diha. Asam bulad 2 kilo. Masot na ko akay budget ba? Bugas 2 ka sako. Ana, palistay na ko. Be, batanaw ko sa gilista. Jukol yo ba sigurado. Mga palitonon, lista. Beto man. Mamalit na sila. Ge, dala ang cellphone. Kaya tanaw kung saan na yung gipalit. Tanaw na kung nisunod ba mo. Kaya piminti naman lang nga. Kada pada na ko lahi may paliton. Lahi paliton. Akong gihimo. Anibang ulang. Yung aging padala na ko. Ge, tawag mo. Tawag ko. Ano ka yung bumalik diha? Ang ito itong isang adlaw nga. Huwag katubag sa inyong mga tawag. Kaya wala gito, agbantayan ako sila kung ano sa ilang gipalit ba kay di maminaw na ko na para naman to sa ilaha tanan na karon minaw na ko nga sayon na mo diha di mo maminaw na ako na sige budget saan man nato pag uswag ani saan to pag lambo ani nga di maminaw sa akong istorya nako. Nasaba ko nanguan ako nang sani nanguan ako ko sa akong mga kaigsuunan nga kuan di man mo maminaw na ko mahimo di mo mosunod sige gusto niyo ingon ani na lang ta pirmi na ingon ani kada padala ingon ani para sigurado gyud kumag para ra may inyong tanan diha ko nasaba ko nila pero ako lang silang kuanon ba para kanaon ako ba musunod ba yun kung di man para sa inyo ha nang yaw pa pero man taon-taon ako ra pong sakitan sa akong mga kuan wah saktura man dagay ito kung gihimo kay para man to sa ilahang kaayuhan ako ra po magilak ni Daplin ang tagbuangan eh man magyaw-yaw ang kilid maputahan da salamat inyong tanan. Amo di kanunay minaw na ko. Ang nahala, sige lang ko palaway ninyo ha. O pagod kayo. Kung kinihot doon eh. Hindi naman dagay ni pwede ugma. Kitong itilokon ni ko niya. Na ini tawag sa ako ganiha si nanay ini si kuan nanay Gloria Gantuang ko nitawag si ganihan ako buntag igo pud mao di pagdingkod nako pag atubang ko cellphone. Hello ni mo nanay Gloria minsan ni
Gloria Gantuangco o sa imuhang mga anak nga sila Milagrosa Gantuangco, John Ken o nga naa sa Texas na dyan, no? Kumusta ka sa imuhang inahan bay, Milagrosa Gantuangco, John Ken? Masulihan na migin hay, kumusta daw tika? Diha kanimo. Og sa imong isuon pud nga si Marian Gantuangco Palahan. Hello daw nimo imong gikan sa imong inahan og sa imuhang palangga diha nay sa imuhang Bana Beats nga si Tatay Fernando. Og hello usab sa imong anak nga si Orlando Gantuangco. Mao lagi to pagtawag niya. Guniha. Medyo dugay-dugay niya mi ato nag-istoryahay. Okay. Doon na lagi ni siya gibati karon. Medyo dugay-dugay na daw ni siya nga. Nagkigda ra gyud dili na makabangon niya. Nitubuntag sayo, iya ko nung himuon. Nagampo siya sa Ginoo sa pasalamat ana. King istorya sa Ginoo pagkahuman. Mangita na dayon siya sa ako ang mga video. Maura iyang kalingawan. Dayon. Maura gid daw iyang kalingawan, malingaw siya paminaw nako kuno. Maghilak ko, magkatawa ko. Na, maghilak po siya, magkatawa po siya. Nanay, Gloria. Ano pag hapit namin na human, isod ang akong alaga diri. Ingon akong alaga nga. Hello, kabayan. Ni anak siya. Ako, ni Nanay Gloria. Ang alaga ba nga inhinyero. Ingon na lang ko nga. Ako nang lula. Ako, ngiinan. I'm talking to my grandmother. Anak sa iya. Ingon din siya. Ay, hello. Hello, nanay. Tapos ingon siya nga. Hello, nanay. Nanay. Nagsuon-suon niya sa akong giingon. Mo to nanawag siya kay nagpahimo lagi og pamahaw na omelet eggs og kanilang pan dire. So, mo to nahunong ang among tawi na Nanay Gloria. Ako na lang giina na ako ang grandmother. Hindi unsa na palusot. Para mo to na undang kay nagimo na sad kog pamahaw. Dayon daghan iko mga messages no nga unsa ni? Mga messages mga makadasig kay nga mga pulong. Salamat kay sa nga tanan. Bisan wala sila nag-comment sa akong mga post, pero ilahang gipaabot dinhi kanako. Ilahang mga pagpangga. Ilahang mga makadasig nga mga pulong ani kanako. Daghang kaayong salamat. Busy ba di inukay ug hagunoy. Nahapit na nalata ning uban ada bahala diha oy. Kaon na to ni. Moto dayon salamat po kayo sa mga kaigsuunan nako no nga mga naay mga malumoy nga mga kasing-kasing nga naghatag og mga kinasing-kasing nga paghatag para sa akong mga anak. Salamat kayo ninyo. Sayod na mo kung kinsa mo. Daghang kay salamat sa inyong kaayo. Dawat grasya kasi man. Bida appreciate kinako na tanan dako mong tabang kung kalipay sa akong mga bandi. Saka man inusara man taan niya. Kaya raman tanan hinayon lamang. Ilang po dungan-dungan no kay mabuto nya ta. Salamat kay sa mga kaigsuonan nako diha. No? Susuyahan lang sa kaldero. Hapit na mahurot. Lingaw-lingawon na nato itong kaugalingon din he. Salayong dapit. Anto makaabot ang fishing line. Yan na nato ni tanan. Hello kay Laurel.
Sani. Bahala na diha. Basta kayo ning kamot lang kita ani para sa atong mga pamilya. Sa tagsa ka pamilya. Bisan usahay wa nila ma-appreciate ang ato ang mga sakripisyo, mga unsa ni, mga kahago, mga tanang mga gipanghimo na to alang kanila pero okay ra lagi ta labi mo sabot karon kay mao naman ay uso karon no. Tanalay sabot nila. Maabot ang panahon na makarealize sa ato ang mga kaayo nga to kanila. Kay di anta mawala ang paglaom. Mo to nanay Gloria. Gantuan ko. Sama sa akong giingon nimo nga lig-una lang imong kaugalingon diha. Ayaw lang kawag paglaom. Natabangi pud imong kaugalingon na maulian ka. Kaya ikaw na may nakahibaw yun sa imong kaugalingon, no? Sa imong gibati, magsulti na dayon ka sa imong mga anak. Nga, di mag-ulaw-ulaw kay para man sa imong kayuhan. Basta, ayo-ayo dya kanyang nanay. Okay. Gut mo na po ka na, tanaw na ko na. Sige lang kong habahab ani lagi. Mani, dunganon lang ako kay tuwa pa'y daghan hugasan to paabot kung liyo. Yan. Yung kit-kit aning ulo. Tag-sop-sop ta aning ulo. Hello kay Laurelie, sige, Isabel. Hello kay Bay Grace Carvalho. Bay, salamat kay Bay ha. Kay Riza Fee Riolona, hello. Hello usab kay Uriel Rimoho, sa imong Mami Mia Quaton Rimoho. Kaya nag-voice message nila ako si Uriel. Nag-send siya picture. Ang gatapan siya mangga. Palaway kayo. Luod ba kayo ng mangga na ba? Wala gito. Ka-cute sa tingog. Hello, baby. Uriel. Saan busngi tangan. Uriel. Saan man ang ngalan mo? Mabusngi. Wa na lang himong Ariel. Perlasor. Nabusngi andang Uriel. Okay. Hello usab kay Cardens Arong. Sa imong magulang nga si Pony Swedman. Ug sa iyang bana nga si Martin Swedman di sa Sweden, no? Hello. Hello usab kay paki-shout out sa akong bana nga si Anton Quintano. Gikan kang Ada, Encantada. Dara gi-shout out na ka sa imong kuan. Imong darling. Pa-shout out ka sa imong darling. Kani iyang bana kada abot kuno sa trabaho. Ngutana rin unsay bagong video diyang inday kabkab. Mo kay ngawang ko no. Awa sa kakapoy kala ay kinabuhi. Hello kay Maria Lourdes ug sa imong mga sisters nga sila Marie o Marina Igoy. Naay isuon nimo no nga sa ulog si imo iyang adlaw nga tawhan nga karon. Si Marie man kuno man siguro tong nagsaulog basta usa sa imong igsuon happy birthday by Maria Lourdes. Naman dito akong listahan sa mga birthday ang budhain ha. Wala pa ko naka-edit. Gikan kang Jovi. Kay Jovi Sidorante. Shout out ko sa ako ang mga higala. Ug sa akong tibuok pamilya diha sa General Santos City kuno. Hello kuno ninyong tanan diha ug maayong panglawas. Ang unta daw ang problema kanunay magpaluyo sa matag usa kaninyo. Mantay bay. Nganong magpaluyo man ang problema? Di ba pwedeng magpalayo na lang? Dito di lang din nato. Mapugnan no kung ang problema na mohapak sa matag usa kanato. Di na gina mapugnan, mura nagbagyo nga di na mapugnan yun na gina no. So way makapugong niya na.
Ang ato na lang itugyan na lang natong tanan sa kahitasan sa atong labaw makagahom nga tanan. Nga wa na nangatagik ng luto. Inaagi siyang bugtong anak nga si Hesus Kristo. Mao na lang natong himo, nato na lang itugyan ang tanan, atong salig na lang kaniya ang tanan, no? Ang kapalaran nato among kita masayod. Sa atong mga kapalaran sa kinabuhi. Samtang buhi pa ta. Himo na to ang tanan para sa kaayuhan. Ito, pasalamat ikog dako karon nga gitagaan ikog chance sa itong labaw kagahong nga tanan. Ani nga kuan posisyon presidente sa tibuok sa niya kadama. Kung sa ingon pa na ako kung tada kasi katawa, they hired me as a president of all kadamas. It means they believe me. Anak siya, peting buha ka katawa. Muto, salamat kay ninyo. Kamog yun ang nagtuklod ka na ako. Nganto sa ibabaw sa buntod. Para magsangyaw sa kahayag. Para magpakuyanap sa kahayag. Mabisan pa, unsa kalisod ang ipang agian na to sa atong kinabuhi, atong masag-usa. Padayon gihapon ta, ita kawad ang paglaom. Nauna-on lang nato nga mas daghan pa nga makaluluoy nato ang mga kaigsuonan sa panahon kada andar sa orasan. Salamat gihapon ta labos tanan dakong grasya na natong paginhawa. Apit na gid mahurot ang ulo. Gamay na lang sa pranggana. Nauto so bye simple. Tara, nalagpo hapit na mahuwag ang luto. Hello kanimo ba simple nga gikan pa sa Bohol no nga napalbad sa Canada. Hello kanimo diha. Be strong lang kanunay kaya nato ni kita mga OFW mga gahion magita gyud muram tag mga puthaw ba. Pero sumala sa kuan sa pag-unsaon nato ka manis atong kaugalingon o kuan happy palipay enjoy lagi tayo magtulog gituluha no bina ko matake na si kuan mo atake si HOMESICK tama ba lagi wala sa kay big-una na nato itong kaugalingon by Rahel Delta pero Dumagas hello sab kanimo bay kay Anne Marie hello sab kanimo Anne Marie kay Javon Lloyd o kay Jarvic Lloyd Di Guzman gipabumbo mo sa inyohang Mami Losi hello kay Aureliano Shakira hinahinay na lang ko ani og buyagyag sa inyong mga ngalan no si kit ani sup ani mga ulo sa kuam tipaklong ito pamaagi na ko na kung pag kuan sa inyong mga ngalan maagi na ko na para pasalamat kayong tanan ba kay sobra daghan na gid kaayo mga messages and ana nga wala na ginako matagad ang uban no sa man maning kamot maning tiil pamantaan ning hawak usahay kung hangakon. Alam dagan-dagan grada to ay mo kabalaka di ano naniwang ko no nagdiet ko to ara tagak na pud sagdago ko kaon nagdiet ko nag-inom ang ko tubig 2 ka baso sa kabuntag kupos bilbil ba kupos pambilbil dagan-dagan lagi kamo diha si mo tan-aw na ko si mo kaon niya wa mo exercise wa mo sige lang mo giyaka ada baril ang labas ninyo gyud suon mo na ako din ni tuyok pa man ko din sa balay dagan dito tikangkang diri na pandol dito diri hapla diri kinabuhi ka lamang okay ra kaya ano ning tanan unsa man ron hello kay Aureliano Shakira kay Mimi Labandero o kang Carol Miasco nagikan pa diya sa Bohol no hello ninyo
Gikan ka na kang Guemheb. Sakto ba bay akong pronunciation bay? Kay silua jud kay pronunciation bay Bisaya gi bay. Atay Bisaya gi di malikayan gi gahi. Ingon naman kuan si kuan. Si Lola Berta ang nagainom og kuan. Bahal. Ingon ka ng mga hubog nga dili tig inom. Di ba buutan man kay ni? Wa ko kasuya na mainom. Inom, sigarilyo, wala ko ang bisyuhan na. Bisyo na ko Facebook ra. Kasuway ko og inom sa una. Sa kabaso ra to. Sos. Dito to sa agency. Inom ka ni laging pasikreto pa despedida ba? Mga kaubanan na to mga sapi-sapian po. First time na ko inom. Kuyog ni barkada na ako sa college. Sige sila, gingon ako, inom ba? Inom. Ko da, pakantaha lang ko ninyo. Ako yung paim na. Ako apil-apila na yung kabuang ninyo. Usahay, kuhan sila. Dilig ko mo inom yun. Bye, Mimi. Mana din eh. Shout out. Kubay kang Myra Moso. Hello, Myra Moso. Gikan kang Yang Dadula or France. Piamonte yang sa YouTube na. Yo sab kay hello ninyo diha sa Taiwan labi nagyud kang Barikes Primitivo. Hello kanimo diha bay suni Barikes Primitivo. Hello kanimo diha kumusta? Hello kanimo tanan diha sa Taiwan sa tibuok kalibutan yung napadpad. Sa nagkailain-lain kanasuran sa tanang mga Bisaya. Hello kanimo tanan. Nasinaw na akong plato, istoryahan lamang. Kaya inyong maisa nga dakog kaon, pero niwang gihapon. Katul akong kilay, tusok-tuslok lang tunga. Kay makuan, sani, mapanas ng kilay na to. Tapos drawing, mga tol, aling kilid-kilid lang ba? Sus, katulang naman ka. Manubo na mandagay ng buhok. Manubo na ang mga buhok. As akong estudyante di ay nga si Kuan. Mao lagi ni siya. Si Bay Mia Quaton. Nakakaton ni siya sa akong Chicken Joy. Salamat kayo mga estudyante na ko diya nga nakakaton sa akong Chicken Joy. Malasan ako no. Iyang ikaw ganahan ko no iyang anak ug iyang pag-ubangkon. Kay mas malasa kaysa una daw niyang niluto. So salamat kayo sa good feedback nga imuhang gipaabot dinhi kanako. Tumaripay ko kung may makatunan dinhi nako. Negosyo ta fried chicken kay sayon naman di kayo. Lasa pa. Sila diri ganahan po kay sila di sa akong fried chicken dayon. Hasta dito sa Pikas Balay. Magpaluto dayon sa ako ang fried chicken. Nga dinhi magpangita lagi ni sila. Bahala mo di agba nako. Ang Pikas, magsige hapag tawag-tawag, bisag kapila na tudluan, mga gahi kayo mga kigol. Kigol, si Babay Tata Alkisa, si pangalot sa kigol, kay dugay na kuno sa nakatuig, sige message, sige kuan, comment, wagid natagad na ko. Karon di na siya mangalot sa ang kigol, kay nakuha na nako, napansin na nako iyang mga message, comment. Dinhi na lang takutob ninyo ha, sunod na pudpuhon. Sana po atong kuan nga mga istoryas kinabuhi. Lingaw lamang taan salamat kay ninyo nga mura kog nakig-istorya gud ninyo diha Sige gungit usap-usap gi diretso tulon. Diretso tulon na kining kalakihan Mo to salamat kay sa pagpaminaw ninyo sa akong sagol-sagol yung mas gilanon kinabuhi. Basta din alam mo kanunay taasa naman diyan ni bidyuhan Salamat inyo tanan. Kini ang inyong inday sinaw ang plato. Kabkab tama na ning plato. Salamat inyo tanan amping mo kanunay diha and God bless kanatong tanan. Daghang salamat. Bye-bye.